Mabungahong adlaw mga igsoon, ganina di ay natay lakaw perting uwan na ganina mga igsoon, natay misyon ba speaker ko sa drug symposium, pero wag po nakapugong mga igsoon, nagpauwan-uwan. Actually hangin sa siya, no, hangin ganina nya uwan dangog ang agianan, pero mao lagi na basta pang Ginoo nga bulhoton, wala man tay pakialam, no, kung unsa man ang weather, kung unsa man ang panahon. Ang importante nga makashare ta sa pulong sa Ginoo, no, kay sama sa akong gibalik-balik mga igsoon nga sa una bitaw sa panahon nga napako sa mga kabuang, no, na sa panahon nga atong i-deliver dili pa pulong sa Ginoo, atong i-deliver pa illegal nga droga pa sa una, bisag maulanan, mainitan, bisag unsa pay timpo sa panahon, di kita mo atras, karon na ba nga pulong sa Ginoo atong i-share, atong i-deliver, no. So aning takna igsoon, padung dai ko sa San Isidro kay naay himuon nga drug symposium sa usa ka eskwelahan. Akong kauban ani ato ang mga kapulisan sa San Isidro, Bohol. So actually ang nag-invite nako ani igsoon ang akong former classmate during my criminology days, si Police Captain Sir Jasper Reyes, na bagong na-assign as hepe sa San Isidro Police Station, San Isidro, Bohol. So nisulod na ko ni San Isidro mga igsoon, no. So mao ni ang nindot kay nilang munisipyo, ilang police station. So uwan kayo, gikan pa gini sa pagbiya nako sa balay hangtod naabot ko diri sa ako ang destinasyon, uwan gyapon, no. So okay raman ta na kanunay. So again naabot na ta diri mga igsoon sa Municipality of San Isidro, Bohol. So mao ni ilang station diri, nindot sad kayo ang ilang municipal, nindot kay igsoon. So mao pay pag-abot nako unya nagplaster ta diri, nagparking ta unya. Mao na ni nagmeet na ko nila sa ato ang mga kauban nga mga kapulisan diri, PNP personnel sa San Isidro, og padulong na mi ani igsoon sa ato ang venue sa drug symposium, no, sa usa sa eskwelahan diri sa San Isidro High School. So mao ni ako ang mga kauban nga mga kapulisan, mga maanyag ug ambungan nga kapulisan mga igsoon. So arimi sa patrol car. So nanakay na mi diri kauban ni Saging Hilaw, ako ang amigo ni nga pulis mga igsoon. Unya mao na ni naabot na ta sa location sa school. Unya lapok siya. Actually ning tipas mi og laing dan kay agianan kay lawom ang lapok. So diri mi ning agi kay medyo kuan ba? Medyo kana bitawng gahi ang agianan, dili ta malubong diri igsoon. Pero mao lagi, no, taliwala sa dili maayo nga timpo sa panahon ato gyapon ning gipadayon. So nisungsong gyapon ta mga igsoon kay alang manis kayuhan labaw tanan aron makashare ta sa pulong sa Ginoo. Inabot na ta diri sa school, nagpahilunan na ta. Ang uban nga mga students wala pa diri. Nasay mga bata ani igsoon, gipa-appeal nila wa pa nangabot, no, elementary. Unya ato nang gibutang atong tarpaulin, nakita na ninyo diha, no, drug symposium ni siya, seminar kay para ma-aware ning mga kabataan ron kay kabalo na biyata nga mas ni kusog ron, ni balik og kusog ba ang kaning illegal nga droga. So dara akong mga kauban nga maanyag nga kapulisan, o nakita ninyo igsoon nga medyo napuno-puno na. So hapit na ta mag-start ani. So nag-start na kita, mao ni nag-lead og prayer ang usa sa kauban nato nga pulis. So atong nakita pod nga seryoso na kay ni sila diri, nag-andam ni sila silang kaugalingon mga igsoon, no. So mao ni nag-pray ta unya kuha na sad ning higayon igsoon. Actually ako may second speaker. So ang video nga nag-speech ang kauban nato nga usa sa pulis na gikat lang kay taas na kayo. So mao ni ning share ko nila igsoon aning taknaa sa unsay epekto sa droga o unsa poy kasinatian ako sa illegal nga droga. Once ang usa ka tawo adik-adik, gusto siya nga manimong adik-adik, gusto siya musul na bisyuha ba way kwarta, way lain padulungan, mga wat binaw manulis, mahal na nga bisyo, samot na karon. So mao to sige kong pangawat. Once nga tuwa mong binuhatan, kada bitaw wala makapalipay sa Ginoo, pero ang pabor sa Ginoo wala na to. Amen. Pwede mo magano mo amen. So ang buhat sa 1 Corinthians 15:33,
Do not be deceived. Bad company corrupts good character. Di ba yung lumanta? Mauni akong ikabilin yung last nga linya. Ang dautan daw nga kumpanya na to higala posible nga makadaot sa maayo ng pamatasan. Paminaw mga bata. Paminaw ba? Tanawa ko. Kamo kung inyong ginikanan, maayo pag matuto ninyo. Way problema na. Pero posible nga way itik ang pagmatuto sa inyong ginikanan kung inyong mga barkada kanunay adik-adik. Palahubog, kawatan, unsa may mga dili siya may ehemplo. Matapdan kay biblical. Ingon si Pablo, bad company corrupts good character. Kanong adik-adik ko? Adik-adik among kauban kanunay. No? So posible nga unsa kinsa ang imong giuban-uban. Matapdan ka. So in other words, makahatag og epekto, impact sa ugma nimo ang imong giuban-uban kanunay. So now, ako mong pangutanon or ako mong tagaan lang og realization. I-try o examine or evaluate ang inyong mga friends karon o kinsa yung mga suod kanunay. Kana silang mga bataa, kana imong mga higala, best friend nimo, kana kanunay nimo sumbungan. Maayo ba po na siya nga pagkatao, maayong ehemplo, maayong sulundo niya kinabuhi. If ever pala hupog na, sure ko, na kay problema, ingnon ka, palit og tanduay palihog. Ako igsoon bagitan sa kong palahubog aside ng adik-adik. There are so many times ihatod ra ko sa mga barkada sa muha itsa ko kay di na ko drive sa motor. Daghang kay times ka pupugog sumbago na ko putan butangan pa. Di kay kana ngay nam na laklak gano. Ako na sumbago na nasa lag na pit pa. Uton dia. Grabe. Kung palahubog lang, nganong na palahubog ko, nganong na adik-adik ko tumod kay palahubog adik-adik ang akong kuan mga barkada. So, kinsa yung kauban, paminaw mo, matakdan ka. Nga naman, tinuod na lang ingon, birds of the same feathers flocks together. No? It's biblical po sa Bible, ang pakighugoy-hugoy, pakigigala sa mga taong dautan, posible nga makapausag sa inyong maayong pamatasan. Gitudluan siguro mo sa inyong ginikanan nga mo amin mo, mutawad mo sa mga nakatatanda, mo respeto mo. Yes, okay din away problema na. Pero mas dako mang time ninyo ang inyong mga barkada, inyong mga classmate, ng mga, di ba? Mauna nga posible nga may probinsya. Mauna sa karon pa lang paminaw mo. Ang ikabili ninyo, pilian ang inyong ikauban kanuna. Lami kawanon paminaw mo ang kanang duol sa Ginoo. Kaya na ay problema, wala yung itubang Ginoo. Magamu lang ta, classmate. Di ba? Kaya nagkanawa lang na ubang way Ginoo, imong magpatambag ka, kanawa, mayon ka, tambag gi. Ganun ba yung problema? Gibiyaan ko, giilan ako sa nguyang, mga babae. Isang kamot sa mga babae, kano ba? Di ba? Mga babae, isang kamot ay ikaw, di ba? Example, magpatambag mo. No? Magpatambag mo ba sa mga may klaro mo ba? No? Magpatambag mo, magpatambag kita yung mga babae. Kung saan may problema mo, Miguel, kuhan lagi nga ni ibinuwangan na ito, naaday-lain na nga kumuyag, nagtuhog, mauna, di pa ko katuhog, sayang ang mga gabi, nga wako'y tuhog niya, dugay may mga tuhog niya, naaday-lain. Kanawan ang imong tambag, ang imong gidoon nga tao, way Ginoo, kay imong ka. Nabuwag na, kabantay mo, namalitas tayo. Kalami yan, ang patyo ng wala na ako lang. Kanawan ang way Ginoo. Pero doon sa nanay Ginoo, tama ba, sa bilang, may tampo naman na. Ato lang yung ko. Ang Ginoo rin, mo bawas na kabantay mo, lahi ang diferensya. Kaya ang tao nga doon sa Ginoo niya, sumbunganan ninyo sa inyong problema, daluhon mo pa doon sa Ginoo. Pero kung inyong gagananan sa inyong problema, katong mga tao nga wako'y klaro, daluhon mo bijugihan, tagay, o di, daluhon mo, may musiway ka rin siya po. So ato din gikat mga igsoon kay taas ra kay siya ba no. So this time padulong na gyud ko ani mo uli og Clarin from San Isidro. So ning uli ko mga igsoon nag-ulan lang gihapon pero malipayon tungod kay successful ang mission no. Naka-share ta sa pulong sa Ginoo, naka-inspired og mga kabatan-unan nga muduol sa Ginoo unsay angay nilang buhaton para dili gud sila madala matintal aning gitawag og illegal nga droga. So indeed it's a fruitful day